Wala natagtag na. Oh, dara oy. Sus na unsin man eh. Tangtang gid siya. Ganina ra kong anong pertihuutan ya, law. Sa ganina. Ganina ra kong nagwatuwat ni motor ako gyud sa kung sala ko ibutang. Nya di siya mahulbot ang ligid ni ungot sa lawom kay iyang brake shoe niya. Murag nakabangga ba kaya ang iyang hub ani kay na kan-an na bitaw sa brake shoe, lawom na. Nya akong ipitag pagi sa ang paghulbot kay ninar ko mga 2 ka oras ako aning tinangtang ni kong ligid digid matangtang grabe kaya nya murag ang iyang brake shoe dito nga hili sa lawom nabangga sa iyang katong kinan-an sa iyang hub. Nya akong ipitag paging malupit ba. Wow. Nagkuhan ko na mga ano. Barina. Kadina. Barina ako ning simbolo. Awa. Gidoot ya. Kay walam tay pulir. Tong puliran ning wheel pulir mo na tawagan na. Kaya kadina ako ning welding oh. Ibagi pa welding ko ni atong hilingan. Welding ko na oh. May bot. Ganina rin ako 2 ka oras ako mayating ko na ni. Pero murag nahinay na si Gabli, mao akong ibidyohan. Nanar ko na oh, gibakos ko na dia. Ya tang man siya kay nam nila katong murag kag magbutang og kadina bas motor. Ako gipong gilakan. 2 ka oras gipaningot ko, naglagot ako kani kuan ning kuan kay di mailisan, di milisa brake shoe kay ning ungot lagi siya di siya mahulbot. Pero murag ning dagan man pag-ana nako. Dagan ako ning tanaw no kung unsay nasa soda ning ungot ni, ha? Dagan lagi siya oh. Nahulbot oh. Tuyok na ko diri ah. Nahulbot gid siya. Oh. Litsugas ning kana oh, nahulbot lagi oh. Wala natagtag na. Oh, dara oy. Sus na unsin man eh. Tangtang gid siya. Ganina ra kong anong pertihuutan ya, law. Nya. Nagpaantos man siya na ako yatig kulbot-kulbot niya, nagpabrikit pa ko ani noon. Mo gini kong mo na ni ako puller di oh, mo na siya oh, mo dia natangtang din na kana. Oh, sa pagkulbot man din ako natangtang. Murag ni sukol na siya oh. Isukol na siya, morning nigana na ko, masabot siguro. Kulbot na, sukol naman din eh. Nay nakabangil na ni dia, lao mo, kahakom kuning gikuan na no. Nay nakabangil na ni. Hilis mo sa gaya, mo ni akong gibangilan dire katong unod bitaw sa kuan, wire. Ang gibobo dia, kahilis naman siya. Gidaginot ko mayo ba, wa patay kapalit. Tangan ni mala. Sus mo pulir kay inong nagkatangtangan ni kinirging kadina. Mo ni gido. Gani kay nadagig diskarte siya, wa gibatok siya. Sus wag. Tanaw ko ning dagan man pag-ana nako. Tinatap. Oh. Tama. Hilis lagi kayo. Mo nagibangilan ko na siya kalambre dire kay kanang daginot lagi sa kuan. Daginot sa kuan. Iyahang brake shoe. Hilis man kaya mo na nakasabo di ganina na oh. Nakan-an ni ganina sig bira-bira nako oh. Nakan-an ni bira-bira. Wag makuha pati dugaya gid ko oh, na ada bikas oh na nakan-an man na oh. Kanan siya sige nagbira na ko ning huot gini siya dito lang. Na mo niyo. Kanan bira-bira na ko. Mo diri kay nakanan man dinhi god na lawom naman ni. Dinhi oh na naigap. Na naigap yan dinhi naigap. Kini dinhi lawom na ni siya ning tunga-tunga. Lawom na tungod sa brake sige kapit. Dire namo kini dani may gap na niya na nanay kanal rin lawom ba mo nigbira sa brake mo mabangga ni
Wala pa man ako gipa repest. Pero at least nakuha na. Salamat kayo. Sa ako nga simbolo nga day nga pulir. Well pulir. Okay, sige. Mauna na siya, tangtang na.